RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog panay. Wala di. Imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Hili-hili, tulaganay, walati. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. Katutyan tay, bakal papay, hili-hili, tulog ka. Hili-hili, tulaganay. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Noy nanay, katutyan tay, bakal papay. O saron. Mura may naghilak. Asa maron? Liliun ko ganis kawas, be. Sita? Tutang? Ikaw ba gana? Sita? Uy, may babae nga nagbarug sa may punuan sa Kalatsutsi. Kinsa man na? Uy. Porag di ginisisita na ki. Pag-up ganitong mibiya, ug tuwa paingon sa ilang lawak sa mga katabang. Ug labaw ng dili sab ni si Tutang kay. Porag siksi manug barug bisag nagtalikod. Unya, nadanaagan ra sa suga din sa gawas ang iyang nahimutangan. Magpaduol pa ko, be.
Ay, mihilom naman sa himnoon. Wa na maghilak. Wa maghana masaag lang diri bayhana. Kalayo basab nihag. Anhion lang aron mo hilak. Anhi magyudin himo hilak. Matasan. Aw hinoon. Masinog. Nalabay lang ba? Pero kung nalabay lang siya, anong ni aman siya sa suod sa mansyon ka? Di gate man ni dini. Ni ari ko siyang luyo. Wa siya makabantay nga biduol ko niya. Huwag yun sa muling niya eh. Naglubos puti ni bayhana eh. Kung inkanto ka ron na. Wala bagyo ko'y patawad. Patol git yapon ko. Isig inkanto pa, basta babae lang. Basta babae lang, unya dunay buslot. Bangag sa ilong. Niya. Day. Day, ganong niya magkadinhing dapita, o kung dili ni mo lainon sa pagsabot, may mo bang mangutana kung ganong naghila ka? O kung ganong naabot ka ining dapita? O masabot ubang. Pero, mihilom naman sab siya. Day, may kaila ka ba ining baya? Ayay, huwag yung ko tubagay. Nauwaw tingali, nga naghilak siya. Magpapapil ko, be. Masig maura ni gipadas ginoon ako. Nga akong mamahimong asawa. Baya. Day, kung sa maganang imong problema, makahimo kay kas pagsumbong ana diri na ako. Di matasuod nga managigala, pero andam kong mabati nimo. Suway lang sa pagbukas ang imong kasing-kasing diri ka na ko. Try ko. Lami lagi gihapon ko. Lami ko. Lami bang manambag ba? Kapon kong iyang bukton, be. Day. Uy. Kabugnaw ni mong bukton. Itugnaw ka, no? Nipis masabgod ka gisuloob, good. Kundi palang kubutan nga pagkatao, day. Kung parihas palang ko sa ubang lalaki, may mong ipahimuslan ka na nako ng imong purma karon. Lami kay kang tanawon loyo palang gani niya. Nagtalikod pa gani ka nako. Samot na tingali kung mo atubang ka. Day, may mo bang mo atubang ka, Inday? Ano sa'yo makita nako ang imong dagway? Lain na sabihin magsigi ko tabi unya, nagtalikod na ko. Ang akong ipakigsultihan. May mong atubang, day, promise. Mas gwapo ko sa personal kaysa kong tingog nga imong nabati. Uy. Maya, pakaging giray. Kalamir nga smagan ini. Ni arba yun siya din eh. Sapungan ko lang ang iyang baba. Wa na'y makabati niya bisag unsa pa ang isinggit niya. May pagkabuutan mo ko. Masin pa dahil madali na ako ron. Magkatilaw ko'g libre. Kayang babae, dali kayo na nga mahog ang pagpati sa iyang sumbong-sumbungan sa iyang problema. Day, sultihan, tika. Ako ang klase sa lalaki nga imong kasumbungan sa tanan. Ako ang klase sa tao nga anda maminaw. Sa bisan unsa may imong itugan. Andam kong mamati, bisan pag mabuntagan.
Manakot ba yaning nagsigi kong tabi? Pero wag yun mo tingog ang akong kikatabi, uy. Uy, akong bungol ni Bayana. Suwayan ko gani pagwaling, be. Kuptan akong iyang abaga. O kalitan ako sa pagpatubang ako. Karoon ka, Bayana ka. Pagkaging bitaw ka. Kalitan ako sa pagwaling. Tabangi ko. Tabangan ka? Wa mo bitaw na eh. Mauna akong gingon ni mo kaganiha pa. Andam kong mamatay ni mo kung unsa may mo problema. Musa sultihi ko. Kaya kung may katabang ko, tabangan. Tagyo ka. Wala, sige na. Tubang na nako. Aron magkasulti ta. Sige na. Uy. Kamagnaw sa hangin nga Mayroros. Maya. Nauyog ang punuan. Nga imong gibarugan dining dapita, Inday. Sa manday, gusto ka? Di lang ta din magsulti. At wala sa kong kwarto. Mas nindot dito, makalingkod kag tarong. Pero kung ganahan ka, pwede rasad kang muhigda. Kung ganahan na ka, sa man. Tala. Dali na. Umanan na ako. Ako'y, kini, milihok na. Buat tubang na ninako ron. Tabangi ko. Tabangi. Lagi. Tabangan lagi tika. Ato ta sa kong kwarto kay tabangan tika ng imong problema. Usa ba na kada ko ang imong problema, ha? Nga, gibakuan man yun mo. Bakho ka man yun. Tabangi ko. Noy Austin. Uy, nakaila ka na ko. Kinsa ka man day, ha, Inday? Katriling ba ya, uy? Wa pa magyog ka mo atubang na ko. Gusto ka tabangan ka sa tubang na ko. Ganahan ka na. Lisuon ka, aron sa ingon. Uy, wa niya lihukang iyang lawas. Pero, milingi na siya. Maya, naglaguto ang iyang liog. Miliso kini atubang na ko. Nabali ang iyang liog. O natabon ang iyang buhok sa iyang naong. Tabang! Tabang! Di na kumalsag akong til. Gusto ko munagan pero di ko makahimo. Mikurong mayo ako mga til. Imo kong ipasagdan. Wakon imo tabangi. Kinsa ka. Tabang. Magsud ko magasag ako mga til. Nakanagan ako. Mulahos ko sa gulawak. Suwayan ako sa paglingi ko. Napamasya siyang limutangan. Nabali ang iyang hawak. Nagtuwad siya. Kami sunod ako sa paglakaw. Tabagi ko ninyo. Hugo! Mihoy, siya ka na. Nauli ka. Tabagi ko. Hugo, may Hugo. Ungo ba, uy? Naalagi. Nadihasa. Saman. Wala. Kay wa man bitaw. Ikaw ra ko rakitan. Padayo ra kong gawas ni gikan sa kusina. Ikaw ang nagdagan og nagpanlingi. Unya, kalidra kag hasmag nako. Saman ka. Ungo lagi. Kita kong ubo diha sa may bangka. Naliso ang yang liog paingon sa luyo. Uyay. Dayon misunod siya nako. Nga, nabali ang hawak. Iyay, nabali. Bisa, uy. Resulta na ng sige kag inom. Ay, wa ko mo inom, uy. Kikan pa gani kong nagkaon diha sa kusina.
Wa pa gani ko kapanghipos. Bisun lang ko. Magdali. Tabagot! Ha? Ikaw ang mamukos. Agin na. Ay, salamat. Mulahos banta ko sa ako kwarto kay madragga ko. Kay ini kusina na naman ang atong kwarto dito. May gani kay ni anak ka. Ay naman si senyora day. O sabay mo gisakyan pa ingon din eh. Ngawa mag ko makabati og sakyanan nga miabot. Problema din ani mo. Ay, oy! Nagbaklay ko. Ha? Kita bitaw ka na, singot kay ko. Gipakuha ko ni senyora sa kasakyanan. Totoo imong gidriban. Kay, gida sa senyorito ganina ang sakyanan. Nga mong gida. Kalit lang mit paturato ipadagan biyaan mi dito sa bahay nila ni Pilipi. Usa? Ikaw na balik rito Kay balik rito sa haya ha. Ikaw may nagdadaan na baya. Kay gadadaan na. Ikaw na bahala ha. Ikaw na bahala ha. Basta, ikaw na bahala na. Shh! Di ko ay! Ikaw lang! Dita! Hoy! Huwag niyo mabinaw ay. Bahala ka ay. Pero, basig unsaon ko sa senyora. Basig unsaon ko kung di na ko sa balikon. Inahak ba yung ining mihuya, oy! Ay, paso na lang ako, senyora. Doon na ko sa sakinan. Nga kung pagkadadun, kung malakaw mini senyorito Stanley, dali ko. Adamo na ako, ningyawi aron magkasuda yung ko. Nena ko, ihansag na akong dali-dali ningyawi. Inahak ba yun, uy? Karoon pagkusugan, bumati og kadlo kasama ini. Ni man tubayan atong ungo ato. Kung wa ko matiguang, dili ko kitang abat na. Apaso na ko, senyora. 15 minutos og maabot ako dito sa ila ni Pilipi. Doon ko sa ilang Pilipi. Inahak ba ya, uy? Di magipunta ko mapakita dito. Makonsensya ko ni Mirna. Sa to? Paya! Langag sa ilong! Naplatan kong ligid! Giyahak na! Kay galaan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga